Hoy! Ikihati ka! Ha? Anong ikihang ko nimo? Ikihati ka! Kay imo ang kabaw, imong gikot sa akong kural. Kay naguba akong kural. Ha? Wa man na ako gigot akong kabaw sa imong kural. Unsay wa? Na naguba man gina akong kural. Wala lagi na ako nagigot akong kabaw sa imong kural. Ang pisa mas kabaw. Ikihati ka! Kay imo ang kabaw, gikot sa akong kural niya, nakakaon lagi sa akong tubo. Kinsa may gaguba sa imong kural? Imo ang kabaw! Ang gakaon sa imong tubo? Imo ang kabaw! Di ang kabaw, ikiha! Amo rason ba jadi eka ha? Walang awat ha? Walang awat ha? Oh, no, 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 no.